Wala madayon ang pagsaulog sa anibersaryo sa New People's Army human gitarget og smart bombs ang ilang kampo sa kabukiran sa Libak, Sultan Kudarat adlaw sa Pasko. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Mao kini ang pipila sa mga na-recover sa kasundaluhan sa kanhi kampo sa NPA sa boundaries sa Palimbang, Lebak, Calamansig ug Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat adlaw sa Pasko. Ubay-ubay ka mga squad sa rebelde ang napatay, humana igo sa GPS-guided smart bombs nga gitira gikan sa FA-50 fighter jets sa Philippine Air Force, punting sa base camp sa Far South Regional Committee sa CPP-NPA. Nagpasalamat ang kasundaluhan sa mga residente sa lugar sa pagtugan sa dakong panagtapok sa NPA atol unta sa ilang 52nd anniversary niadtong December 26. Naunhan sa AFP og atake ang NPA og nailog ang ilang kampo kung asa gimontar ang bandila sa Pilipinas. Na-recover sa kampo ang 100 bandolier bags, improvised explosive device o IEDs, components, laptop, generators, nadaot nga baril ug mga importanteng dokumento. Giawhag sa kasundaluhan ang mga rebelde nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno og mga nabuhing malinawon. Sa mga sundalo ng 6ID, you are spending Christmas at Mount Lumuton, but I'd like to congratulate you for the efforts na naayon sa utos ng ating presidente na masugpo ang communist terrorist group. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.